Kapuso nung kaadlaw na lang yun sa ipang Pasko sa mga buot muapas pa og last minute Christmas shopping mamahimong masuwayan ang mga stall sa Colon Night Market. Gawas nga barato na, daghan pag yung kapilian. Atong suruyon, pinaagi nining report. Nangita ka pa ba og pangregalo alang sa imong mga kinugos o baka pang exchanging gift? Daghan ang kapilian sa Colon Night Market. Gikan sa mga cellphone accessories, tsinelas, sapatos, mga sinina, bags, borloloy, bedsheets, punda, habol, klase-klaseng mga duwaan, perfume, relo ug bisan mga ref magnet anaa dinhi sa ubos pa kaayo nga presyo. Sukad gibuksan ang Colon Night Market niadtong Nobyembre 16, moabot na sa kapin 300 ka mga stalls ang namaligya. So far so good. Kapoy pero happy me. Kaming tanan din naninda. Ay nakakwarta me nya nanginabuhi ming tanan diri. Karong tuiga, giuluhan nila kini og kahayag sa Pasko sa downtown. Tanahon sa naginangat nga Pasko, ang among sulanan sa among bugas matuno gyud na. Kay makaginansya man ni nakatinda man ni sa night market. Ug kun gutom ka na human sa imong Christmas shopping, may chibugan area usab. Dili lang mga Cebuano favorite street food ang anaa dinhi, kay may Korean street food usab. Gani kini ang gikawilihan sa magtiayong Italian ug French nationals nga nasuroy sa dapit. Very good. Very good. We tried this already once, and then we we are here to try the other things, and we find it very good. We just find it by chance, but these people are from Mindanao, and it's very special food, which is very good. Ug aron masiguro ang kaluwas sa parehong mga customers ug manindahay, may mga pulis nga gipakatap sa dapit. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.